And so, mga kaigsuunan, mga higala, mga yoma men, mga tumig by part. Mag-vlog ko karon pero ano lang. It's raw vlog time. Ngit-ngit ang balay, so magawas ko, magpalit ko polo at ko sa Central Warehouse Convenience Store. Dili convenience. Central Warehouse day. Sapat. O kag barang ma. Sige ka buros. Ma. Sige ka buros. Sige ka tayo. Pagkatugyan mo katubon ko tayo. Sige pagkatugyan. To ba kag barang? Saan eh? Barang man daw to. Muli ka po nilhaw. Ipili na rin pa sugo. Ala na si mama. Eh wala mo lang pa-record ko yung mga sugo, no? Oras mga sugo. But mo sa oras, ha? O gabi na. So dili na kayo makasaba-saba. Wala pa yung mic, ako ang camera. Nga naman eh. Maningano. Maningano, nga naman eh. Nag-rejoice yata to. Panga. Yes sir, mga kaibigan. Hindi na, plastara na daan. Ay, kakadlaw na. Naiki na ba ka? Kapamlansa ka ka? Papa ni mo kapapapa. Mamlansan ako. Pag humani mo diya, ma. Insert sa diri. My room is very kalat. I am very rich. Ang plansahon, bagong palit. Power. Power. Nakadira sa lamisa. Sabak kami no? Sa oras ron. Excited ba ka mo musimbaw kay bagong polo? Wala, tanga, wala dalag polo. Pero bahala na. Basta nakadikis. Nagyapoy pulo sa dili mo dalag polo dahil. Okay lang ba kayo dyan, guys? Yan. Sama pa sa inyo ni mama, muro na daw buang ang nai-camera. Sa ato pa, buang na ko. Si Kongbo, buang. Tanga. Gago. Power. Mama, just kill the man.
Samahan mo na rin DJ Matagbuntag, DJ Ray. Ubus ko maghangad apan taas kumutual. Power! This person is brought to you by Ray's Vulcanizing Shop, Mobile Kit o Totoy nga flat. May buntag mga kaigsuunan, mga bay, mga tulmig, bay part. Yo, what's up? Wiki. Karon buntag mag-vlog ko. Kaya ako raman, ang isa nga gibilin diri sa balay. So, unsa may ginabilin? Pag naa ka sa balay, di ba? Trabaho onon. So karon mga kaigsunan ang trabaho karon. Mga bay, what's up mga bay? Ang mong trabaho karon kay pasuroy sa irog o magligo kay pati. Tapos silig gamay sa mga floor o Maria Flor de Luna. And unsa pa ba? Daghan pa actually pero kana ra ko ang buhaton kay lowbat ko o wala ko ka charge. Wala po yung memory. And yes, balik ko ninyo guys kung makauban mo, kung mutanaw mo mga bay. I hope so, mananaw mo. And yes, bye. Bye mga bay. Bye-bye. Set up the gum. Power! Iko na tapat! Maligo na ka! Maligo na ka! Maligo na ka! Andam na waka. Ha! Yes, pati. Say hi, pati. Ito, pati. Say hi. Hi! Hi, boy! Girl. So, yung shampoo. Sabon. Pero na itong sabon, bago ka mag-shampoo. Every conditioner man yung shampoo. Lakado. Na. Ingon sila sa unang buhos sa dautog na upat. Pagdabog na ito. Katuhang buhos. So, like, comment, and subscribe guys. Kaya suggestion kung sa akong pagligo sa ino. And comment lang kung amoy comment. Pero kung amoy mag-comment, lain po, di ba? Power. Actually, dapat nagalis ang balibo. Okay. Kuan man, nagka-allergy man siya. So, nagka-hair fall. Ang breed niya is Golden Retriever. Mamaya siya. Kapit na siya mag 1 year. Adi, 1 year na kita. Bago lang. 1 year old. No? Happy birthday, Kitty Bats. Pati Bats. Anti-galis formula. After this sabon, conditioner na no? Para mangintot ang imong hair. Ito po, anti-galis. Ganit kong panindot sa hair. Ang nagligo! Ay, wife ligo! Wow! Sabay tagligo? Yee, wisi! What? The next step? Herbal shampoo for food. There. Palaging yun, may conditioner. Nag-iyawa. Ba? Toothbrush na niya? Kung nakay toothbrush. Apa kay toothbrush? Ano ba kay toothbrush? Kauno na takagbukog ko yung toothbrush. Ang ligo, butag ahat sa mga pato. Last. And magputol sa tadrino. Bye pati. Bye.